Hello guys, good morning. Kuan guys, magluto ko ron og kanang denjang chige. Nya ang akong gisagol guys, kuan ba? Dilis. Kay waon mi jamoy seafoods diare, seafoods man ta na. Pwede ra og unsay naararas balay, mo ra ang luto ko. Ano ang isagol guys? Dilis. Na gagmay nga dilis. Ano ibutang dilis? Nakoy tubig ibutang guys. Wala diha na ibutang ang milchi. Milchi man itawag diri guys. Dilis. Dilis man ni sa to ano? Ano na yun? Okay. Nakalit pa ko niya. Di ba milchi opche? Good, kung namatay ko. Ah. Ganan po ng bana guys og milchi ibutang kay sa mga seafoods. Nya atong butangan guys og soybean paste. Kani siya guys naman ni. Mo ni siya mo pang palasa. Daghano ni siya butang nimo kay lami man siya medyo maalat-alat gamay. Gamay ra mo di pud kalabian. Ano guys, anong gibutang? Nya butangan na to himol tasida. Ug sa tuwa pa ni guys mo man ni ang palasa. Kanang mga nor nga na mura ra pud siya nor. Ya samtang mag-prepare ko sa mga man siya butang nga gulay. Na ako i-prepare di ari nga radish, kalabasa, carrots, ug naay bombay. Hotdog ni akong bombay. Nya naay punuan sa spring onions. Nya na ko itupo guys, lami man siya na itupo. Ako ni chop kay hang muning sa gold. Chop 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 ta. Ano ni itong radish. Lami man nila gulay. My favorite gulay. Kani ang kutsilyo habol ra ni kaso ana ni hailay. Dili masamad. Basta modot lang, fights na. Ya, butangan na to. Carrots. Carrots kay aron kami. Ya, itong sunod ring kalabasa. Lami ni siyang kalabasa kay pughad. Dugay-dugay na po ko kinjang chige. Sa mga mahilig dihag Korean drama, nga nila pagluto og mga Korean food. Simple ra kaayo. Daghan na og sibuyas bombay guys, kay lami man daghan sibuyas. Kaning guluto guys, pang kuani pa mga paniudto. Kani hapon, aron di nakapoy magluto-luto. Spring onions. Butangan na naman sila kung dyan spring onions. Itong gagmay bitaw siya guys. Ani guys ba, daghanon og butang kay aron humot. Basta daghanon yung sibuyas imong giluto, mo ni makadag humot. Di ta magtipid og sagal kay kita ra may mukaon ani. Di man ni pangbaligya. Nya na ko itupo. Na prosin agad ubos. Prosin man yung tupo. Ya, atong ikuan ang ahos, kailangan ni siya nga dukdukon dun nato kay aron mo baho.
kay sili guys, dili ni kayo ha. Kay dako ang sili. Guys, kisagol na tanan nag mga sagol, mga gulay, lamas. Mo na di magbuhat na putaan ni atong kabukawon. Karon maluto ning mga gulay ani. Nga nila ka simple guys magluto. Korean, mo na gitawag siya doenjang jjigae. Na mahilig man ko di man jud mawala ning mga kuan, black pepper kay hilig litag halang-halang. Nya mo po ni makapadag baho. Karon napoy kuan ang imong luto. Butangan dila na og black pepper. Yeah. Update naman ako niya guys, mga kuhan. Samtang magpakulo ko ani, paluto ko nila magluto ko, prito ko sa kuhan. Kajon man itawag diri guys. Kaning di mo gabi Kani siya guys ba? Sibuyas, yung dahon sibuyas ni siya gibutang na guys, gibutang na og harina, jag butang bombay. Gitimplahan. Pwede naman isadaan. Samtang magpabukal ko kuan ang maluto rin magluto ko magprito ko sa aron sa tawag ng bombay. Guys. Tawag ani guys, pajon. There's a story again. Play with me to the years, to the don't forget tonight. We're all alone. Close the window, can the night, and I feel be alright. No need to bother now. Let it go, let it go. Samtang magluto, kanta-kantahan, aron lami imong niluto with feelings, bisag iya pagod. Mura ni sikreto guys, magluto-luto ka. Imo dyan ang kanta-kantahan. Bahala di ka mo lyrics. Na. Samtang magpaluto ka rin akong doenjang jjigae. Nagbuhat pagluto aring pajon. Healthy dyan siya nga pagkaon guys, kay puro ra ni siya dahon sa sibuyas, gisagol. Nya butangan na harina, ko ilain gi. Butangan na ako nagbutang og seafoods. Lami ganun ta ni siya nga ay kanang ojingo og sa tuwa pa kanang nukos. Nya wa man jamo, pwede ra. Ngita lang ang pagi nga malami. Oh Lord, I can't let my heart be changed when you flowing from the grace of your hand in you. Lord, I can't let my heart be changed when you flowing from the grace with the power of your love. Hold me close, let your love surround me. Bring me near, draw me to your side, and I rise up like the eagle, and I was up with you. My spirit lets me on, by the power of your love. Ato na ning balihon guys, nga pinalupad style, master ko, oh. Feeling master. Mana na siya. Pwede na ni sudan, murahag pizza. Favorite yun isang bana guys. Balagay lang sudan sa naaro ni. Kajon. Mo-order gani sa restaurant guys, mahal ni. Manotso nun. 15,000 won. Sa order.
spirit leads me on. Follow your love. Follow. Crispy kayo. Tingog na lang. Dugay yung bukal. Ano bukal na? So guys, karon maluto gyud taman. Lupad na sa diron. Oh. Lupad-lupad. Mura ra gadua-dua ning magluto guys. Muna gyud magluto gani ka, kailangan nga with feelings na adoy pagmamahal ng imong pagluto kay ron lami. Mura na sikreto. Nga ibukal naman eh. Murag pamahaw pa nito panihapon din sa ana guys si daghan. Karon di na magsigluto. Pa man ang tindangan ni. Na mix. Atong balihog ka isa. Oh. Ya, pwede na ni ihaon. Okay. Ya, magkuantag isa pa. Kaya di man nakaigo sa kuripong isa ra. Kailangan duhaon. Uy, napawang mo dahil napawang man. Kuha nila ako tayong itlog guys. Kuha na dyan siya, harina. Harina niya. Butahan na ako tasida, yung pangpalasa nila. Niya. Kanang sibuyas. O butahan ko na ako bombay. Karon humot. Nagbukil-bukil na guys. Oh, nagbukil-bukil na. Gawas na ito na yung buwa. Kaya mo man yung mga bad. Favorite sa nila yung tenjang chigi guys. Bisan pag dilis ra ibutang ani. Okay. Healthy po dyan kaya ang ibutang ani. Daghan nga beans soybean. Daghang soybean paste ang ibutang ani. Nya plus mga radish, kalabasa, nya kanin dilis. Daplin kay ito ning kuha ning buwa ibukal na lupad. Ginawa na to guys. So, nakuha na ba yung lasa? Yummy. Yummy. Sakto guys. Yay. Sakto. Pwede na. Ito gud naluto rin kuan, nagdungan sila kahuman og kaluto. Manay isa ra bag kuan. Dinaraghat-hat. Ang balihon og isa lupad. Pakayo di malutos lang, balikan tayo natin isa. Yubo! Na, yuri tahit ta. Chocolate ka. Tenjang chigi yoretta, pajon tahita, ni jualan go pajon. Balihon pa na to kaisa pak. Nah, dire luto na. Tadang, gabukal-bukal na taman, luto na, kain na.
Tenjang chigi. Crispy kayo na. Tingog. Luto na. Mga to guys, nakumandod ang niluto. Kainan na, kainan. Parang, ano ni, niluto. Bye-bye guys. Salamat sa inyong pagtanaw. Next time na po ko ilutoon. Hatangin ninyo. Sa mga gusto diha makaton og Korean food, mga nilutoan sa Korea. Tanawan ninyo ang mga vlogs. Bye-bye.